guys! Good morning! Another day, another vlog! So, namin diri sa tubangan sa balay guys. Nang hawa nang ako manghod sa mga tanom. Para limpyo ang among palibot guys. Kay perti ng pagkalibuna. Naingon nagkalasangan. Hi Dudong! Di na ko siya kakita og kuan guys. Cats. Charot. Akong gawanan kay para makita. So, ayan guys. Gihawanan na sa kong sister. Kay labong nakaayo, dili na siya makakita sa mga maanindot nga talan-awon diri sa among probinsya. Kuan. And say hi to my vlog. Yan guys. Nanghinlo siya diri sa among tugkaran. Sa among palibot guys kay daghan kaayo mga Mara na magniguot. mura nagkalasangan ko no guys. Yan. Tapos ang among bata na priso tuwa sa sud. Andro. Andro. Ay Dodong. Nakukita sa batsingan ba? Ayan guys, gipamulungan na sa akong manghod ang mga tanom kay labong na kaayo. Kuyaw kaayo sa dingge no. Simba ko lang. Hi Dodong. Yan lamok. Daghan kay lamok. Ayan guys. Dagadlaw sige kuan yan tubo. Dayon. Liking tubo. So nagsuot siya og karsonis og kuan guys. Kanang jacket kay para dili siya madapawan. So siya lang ang manghawan. Kay ako wala ko naka-jacket. Hindi, nasad ko'y bata ang gibantayan guys, oh. Dodong, nanglili. Hi! Hi! Say hi to my vlog. Oh, kaluoy na priso ka diya sa sulod. Ikaw ra usa? Kaluoy sa mong bata, oh. Gibiyaan ka ni mama. Diha lang ka ha. Ayaw pagkuan. Oh, daghan kay mga limonsito nga nangatagak, oh, kasayang. Saman kay Daghan kay mga limonsito diri oh. Yan. Daming bunga guys. Oh my god. Pagkadaghang bunga sa limonsito. para kita tag chicks. Di kita batsingan da. Ayan guys, mulay batsingan diha dapita guys. Kana gikoral na din ha. Medyo nalibon man so dili kaayo makita no. Tapos na mga biga, kapayas, kahoy nga dako, kawayan. So dili kay maklaro. So mo nang gihawanan sa kong igsoon kay para makita. Makita ang view diri sa Aluginsan, Cebu. No kayo, walay radyo. So iyan sang gihawanan og sugod ang tubo. Mga katubuhan ni Papa. Taas na kayo. Makaon naman siguro ni. Mga guwang. Padong nas pagkaguwang ang tubo. Yan. Sa una guys, hangol kay mianay sa bata pa mi no, maginilugay mi ani mga tubo. Nya himan-himan, mapaslak sa ngipon, mag-iyahay og kanang kulit sa mag-iyahay og kulit sa kanang si Panoy, hingi kay lain kaayo nig-usap. Na mga hangol kay sa bata pa. Pero karon, dili na kaayo mo kuhit sa tubo kay napulaan na. Char. Mga bata naman. Ihatag ni sa mga bata. Daghan na kay kumpay sa kanding guys, oh. Mga tinapok. Sa pagpanghawan. Wow. Awan ka. Bye. Panghawan, dalang pangumpay sa kanding. Oh. Smiling face kayo ang akong sister, oh. Way kapoy. Kita na ang kahayag. Sayo kay ko ng laba guys. So ako nang gihalay ang uban. Ang uban to adito sa payag. Yan. So mao ni ang
ibabaw sa among balay. Mga tanom sana ni Papa diha guys nga daghan kaayo. And then mauna nga among balay guys. Dili mi dako og balay guys, at least naay kapuy-an, no? So that's the important. So gihawanan sa kong sister ang mga biga ni Papa. Para iwas lamok. Yan. Kana diha dapita sa labong sad kay na diha. Uy, ayog kuan na ha, pulungin nagmaayo ang kamansi kay gipadako na ni Papa. Yan. Padong mi dito guys. Mulipot pag mi sa mong balay. So kani mga bag-ong tinanom ni Papa, saging. I don't know kung unsa ni siya nga saging, tundan ba ni siya? Pero dili ni siya kardaba, I think. Then kana dihang dapita sa ubos-ubos, mga gabi. Napoy mga biga guys, mga kamansi, tapos nangka. Kani saging kardaba na. Tapos diha sa unahan, mga saging og ang mga gabi. Kanang mamutig ba? So dili kay siya maklaro no kay natabunan tungod sa kadaghan. Yun guys. Gabuta na namo mong likod sa mong balay guys kay mapuy-anig bitin. Kuyaw kaayo ni sa mga lamok, simbako. Uso na ba kayong dinggi simbako? Yan, dapat manghinlo. Wala mo ko pajama ani og kuan jacket so gabot-gabot lang ko ari hinay-hinay. Oh, makumpay na skanding say. Para nay matimo. Yan, mga kahoy guys, oh. Daghan kay mga salin sa bagyong Odette. Mga laya na kaayo. Si Dudong siya rin taon to usa. Andro! Yan. Dako nag-agi nga ako manghod guys. Ayan. Gipulungan na niya. Ang mga gabi. Muna siya gabi guys, kana ihang gikwaan. Kanang violet og kanang say pangan na say? Palwa. Tapos kanang green nga palwa. Ayan kay biga. Then gikwaan po niya mga binunga oh. Muna ginatawag nga binunga sa amo diri guys. Kumpayon sa kanding og baka, kabaw and etc. Tambal ni siya sa UTI. Yan, tambal siya sa UTI guys. Unsay tawag eh? Pait kay ni siya guys. Singan ano? Nalimot mi unsay panganan ni basta tambal siya sa UTI. And then pwede ba siguro siya kanang mga kuan sa kidney? UTI ni Miljan, tungod UTI. Yan guys. Wow. Maganda ang ating panahon ngayon. Char, magsalita ka rin ng Tagalog say para yung mga ibang viewers natin makaintindi. Hindi puro Bisaya, charot. Hindi ako sanay magtagalog, guys. Mga Bisaya kami dito. Nahirapan daw kami sa kalisod. Ano ba? Ay, nako. Gabuto na to ni kay para na ay makumpay pod sa kanding mga sagbot. So dako kani siya katabang, dako kani siya matabang kay para mabusog ang kanding namo. Unsa na tubo? Uy, gikuan ni man tubo ni Papa. Yes, ang gihawanan og apil ang tubo, guys. May buong tos Papa dire nga naupaw na dire. So at least malimpyuhan nato. May la dili na sa ni magsig-uwan ikaw niya kay para dili kaayo hitak. Dikhan kay mga kahoy dire oh. Dudong
Kaluoy sira usas bintana. Ang barog-barog. Namatay na? Yun guys, nailobi si Papa nga gitanom diri. Kilid sa mong balay, tapos kani mga tanom. Ambot unsa ning tanoma. Nalibon na ni mong balay, so kailangan na namo hawan. Yan. Putol lang niyang kuan sa tisa. Ayaw na i-apil dress pagkaon sa kanding ha. Libon guys. Another one. Mga kapayas guys, gagmay pa kaayo. So inigadag ko na guys, lutuon na namo. Like for example, at salo na mo, pwede po siya butang ng sardinas, galay sa kamuti, isagol sa kamunggay, tinulang manok guys, pwede pod. O yan. So gamit kay na ang kapayas no. So basta buhay, probinsya vlog. Ngun anak gina siya. Pang bukid. Guys. Yan guys. Ibalhin sa dang ako manghod dito napita. Guys, paon to ning tinapok. Kay akong itambog sa mong kanding. No, saba kay mong kanding, guys. Andro. Ano ka dudong? Naghilak lagi ka. Napoy kanding na mo guys, sabaan kayo. So ayan. So tambog na nako ni. Padong nako dito. Actually guys, nangumpay ko gahapon kana tapos gipon ani Papa gahapon sa hapon para na ay matimo ang kanding dili magutman. Ayan. Nagpaabot sila sa kumpay. Mi oh, ito na. Ito na inyong mga pagkain. Tarungin niyo ha. Tarungag kaon. Ayaw usik-usik eh. Guys, kumain na sila. Mga ipil-ipil, mga binunga, sago lang. Sukay sila ni kaon prebuyag. Isagulan pug dahon sa saging. So, to anas kinaibabuan ang akong manghod, guys. Abot siya dito panghawan. Yan. Kita na kaayo ang palibot. Hawa na siya, di ba? Yan. Diha. Dako na kasyag agi. Tapos, sa mong balay. Green kay mga tanom. So mo ni ang dagway diri sa batchingan guys. Ayan. Na sila sa ubos. Nagtrabaho. Mga bakho. Dihan dapita guys. Nas kinaubsan. Na diha sila nagtrabaho. So na project si Mayor din hang dapita. Yan. Ito na yung panghakuto ng mga kumpay sa kanding, guys. Anam-anamon ko nagbutang dito. Ito na. Moni ampay sa kanding. Taga bukid rin makarilit aning kumpay guys. Pagpanguhag lawg sa mga hayop. So naitanom nga na apil oh. Di guro ni maapil og kaon sa kanding so ilabay na nato. So ayan. Tapok lang na ako din ha.
So ato ning tilokon kay sayang pod. Yan, gihakot na namo. Ibilin lang uban siya, ako rin mo hakot. Kana wanay labot, kaya di na makaon sa kanding. Kana lang. So, ang mga tagak-tagak akong puniton. Kani mga piti-piti guys, makaon ng gihapon ni sa mong kanding, mga tuway-tuway. Dahon sa kapayas, yun ani. Tambok ayo. Busog jud kay among kanding ani. So kani ibili lang yun ako. Malata ra na siya madugay. Kay dili ni makaon og apil sa among kanding. So mao ni tanan guys ang among kumpay nga natapok sa among pagpanghawan. Ayan. Dako jud among natapok oh. Plus na apay mabaw sa sako og napag yun dito sa babaw. So libreng kumpay na ni guys. Mabusog jud ang among kanding ani. Manghinaw ta. Mani agas. So, pahuway sa mi. So guys, aron lang matapos sa mong video. So please like, comment, and subscribe guys. My YouTube channel, Milan's Vlog. So thank you so much guys. And God bless us all. Goodbye!